Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. So, makaman ka, 11:51. Okay. Ngayon ito na to, Brad, diin. Ako lang itong gisingaw sa kulag joke lang kay seryoso ng itagod. Okay. Akong itinaga ka, Brad, diin. Tagbog, burato to sa isda, di ba nga po yung hindi sa mayasan? Kisig-kisigan. Wala, lukso-lukso tao sa'yo. Brad, kain ko. Wala gid, asa sa mulupad. Diba, siyang pag-supak-supak sa ko, tanawa ko siya, siyang iya pag-supak-supak na ko, mura ba ito ng pusti dito, nagtukod siya og balay nga sumala pa na sa bakyo, nagtukod siya og balay nga nasa babaw sa akwan. Nang balas ba wala nga pagpunta na ako gani nasa gini ay kisi-kisi gihino pa niya supak-supak sigino kay pagingon ako nga sa Jesus ka tanan ang baboy di ba pagkaon di sa katubag kay bulukso sa Leviticus nga atong pupunta na nas Genesis pero kayo muna lagi Brad nga ang kabaturan ba dili ginato na matabon-tabunan mo lagi na nga sa yung gigamit sa Leviticus huwag man mo nagsupak-supak isip katuloy ko anak muna sa panahon ng Kristohanon wala naman nang usugo ko na ito mo nang malikon pa na Hudiyo magiging na ito kita magapilapil sa Balawd sa Hudiyo lagi kasi San Pablo lingon niya kung sa Lustrisi di kita magapilapil sa Balawd sa Hudiyo ikaw magapilapil sa Balawd sa Hudiyo wala si Bradiin taon pura ganoon siya pag kumutala na ko si Genesis na bay baboy si Kisi paabot sa Kristohanon na natiwasa na ganoon siya una wala kay igsunan kadang pagtulunan na pagdilis pagkaon sa mga mananap nalaban na sa anong Timoteo pagtulunan siyawa na kita Kristohanon ba kita kara tagay-gayon sa Dios kaya kuwan gitingin na sa tao kumukaon ako wala ko gisupak ka ng ila nga isa mukaon na ila man po lang kabubuton pero so ala ko gisupak ka ng ila pero bukom sa tao nga mukag baboy ibirno naman na basa sa Isaias sumugod pero at gina na iba Kristiyan ng tao eh ya matutad niya ganina siya yung pagkuhan ganina kuhan ko no kanang private interpretation o sabi makita man private interpretation ni Karol hindi na yung may gawas din ha pero ako din nakita ng ipamahaya ganina nga kuhan private interpretation ng Katoliko ang tala sabi ba ng private interpretation o sila kaya kung atong basihan na ba ng private interpretation yung buot-buot lang kami kay wabataw mo nag-buot-buot sila na nag-private interpretation kaya kasi pari kisa ba ako lang nakita nila may objection kaya sa man una-una nung sigot nga private interpretation kisa man gini katulong sa pagkubad sa balang kasulatan basa na ito malakyas kusite objection Mr. Moderator ano naman po ang topic na mo bayan sa mga ugang mananap dili bayan sa mga pare kung gusto siya natulungan naman ang pare hindi siya makapamatuod sa bayan sa mga ugang mga mananap pamatuod dito siya gusto siya sa pare pag-ingon lang di na niya kayang maugang mananap kaya ito ng pare okay Brad excuse me Brad ako lang yung ginasbitan na kay isa may nagunaw lang yung private interpretation kung mo gisundan ako siya ako mo lang gisundan ako wala ko ng object ng nagpasagdan lang Mr. Moderator ang akong gisulti sa gingon nga private interpretation wa ko magsultig pare or unsang kabahina so dili kay kana man kung iyang topiko kanang mga pare debatable pud na siya lahing topic so object ito nga gawas na siya sa tema okay din so yan ang panahon ko pamahayag karon so pasagdi siya tapos dito na siya ipakita yung sa'yo mo na pong panahon so dito ipakita mo na gawas Mr. Moderator naami tema nga gisundan ang among tema walay pare so ikaw kay moderator man ka unta makakita ka na makita tanan mo sumala kay sumala na ron Mr. Moderator dili mo gawas sa tema ang sa gipamahayag sa tema okay sige so naman tayo Rolls sige okay balik ko stima okay pasensya na kayo nakagawas ko stima kaya kita kung mga DM agad nagunaon na mga out of nagbutbot hindi siya na sa Isaiah ako tadi siya dire kaya react man siya sige pagbigyan balik ko sa pagkaon o pala karon sa pagpapatanan ako ganun sa Brad
Wa man kay mabasa gid na gustuhan ng mga apostoles. Pero dili pag-Oscar ng baboy. Na ilan ang sugo. Unsa may sugo ni Kristo? Dili sugo. Ang sugo nila gisunod, may sa sugo ni Kristo. Ikaw kay Kristohanon mo ta, ano po ba tayo sugo? Kini sugo ni Kristo gamay maghatag ato sa kaluwasan. Ay nagibatay ang sugo panahon ng Moises. Dili ba sila na ko isuon ni Bardin? Kung nag-Israel, agi kay ko gila, kay kumot mo, pili naman nagina, pero ako lagi talaga chance, para po nga, naka-taas-taas ito bahay ka ng dua. Huwag ang naminaw ng mga sabadista, huwag mga katoliko, makasabak sa kabaturan, na ang sibagat ko, wala lang sayop sa paghatag o kagawa sa pagkaon, sa mga giisip sa mga audio nga, dili pagkaon. Hindi klaro ng pag-istorya din, ha? Diba? Sa Kristohanon mga kaisunan, di kayo mabasa diya ang apostoles ninyon, ayaw mo kaon, ano? Ha? Huwag kayo mabasa, ano eh? Si Kristo wag kita magsugod Kristo ay mo kaon na ha o sa ginoo ni Kristo kung makaabot ka mo sa mga balay ug kamo dawaton kaon ka mo inom sa ilang idalit kanimo na gituwasan pa nga ni San Pablo kung kamo dapiton sa mga dili magtotoo klaro di magtotoo at di us nakagsabot aron di magtotoo kaon ka mo kaon lagi di na ta mga tama wala nga ano pag isuon mo pinanggap ra di wala pa tayo sila nakagawas sa pagtulungan sa mga Hudyo. Wala sa Colossus 2:3 si Pablo, ha? Ang dili Hudiyo, wala na sakop sa balaod sa Hudiyo. Wala itiman ano na nato. Garon si Kristo, naghatag na sa sugo, aron makahatag tayo sa kaluwasan. Wala ito bantayan. Kaya ang pagkaon, wala apil sa kaluwasan sa tao. Naklaro nga pag-istorya. Ha? O sa maingon sa dato. Ginawa sa kubatang Lord. Sa kubatang Lord, aron ko mga dawat mo ka lang kinabong dagan Lord kay sige Ginoo ha ayaw pagpatay higugma anak higugma si Sikaton higugma sa Dios ayaw pagpatay ito pangawat oh ano yung Ginoo ayaw pagkaon og baboy ayaw pagkaon wala kasi Kristo man nga bisan unsa mo sa baba di makapugaw kaya to igsoon na Brad ato igsoon na mga sabadista karon usaw to magi karon wa pa na pagpo pero ako di ko magsaway nila pero matay pa sa 14, Roma 14:1 ang mga kuyaw ang mga dili sa ako lang sa amin nasa Roma 14:2 na ang mga mukaon bisan unsa nga ang ligon pagtuo mukaon bisan unsa mukaon bisan unsa unya kining mukaon ako pa na sabot tatana kailangan atong igsuon karon nga si Bradiin, pasensya na kayo Brad kung medyo lang sakit-sakitan ka. Kaya kung boto lang ko niya, nilin na kumupalayo na kay sa gikisabutan sa moderator na, hindi naman hindi kayo magkatubag. Sige, pagbigyan na ito para gina ang namin na makasabot po. Muna Brad nga sa panang Kristohan, hindi kayo mabasa Brad na dili pagkaon ng mga giisip ng hugaw. Kaya naman ang panahon, sama sa dinis siguro. Kaya malalap, tingin dito, ang Ginoo, makakaon ka mo sa tanang malalap. Wala nga. Kung ito mabasa na ginibawal ang baboy na mulok sa Leviticus. Ang parang sa Genesis o parang ng Moses, lahi-lahi na gunagot. Sa parang gusto nila na punta. Wala, ang gibantayan ka sa mga gusto ang sugo ni Kristo. Unsa man ang sugo ni Kristo, ha? Unya itong bantayan ng sugo ni Kristo. Eh kini sugo ni Kristo mo nila kahatag nato dalan sa kaluwasan. Ha? Kanang gisunod sa tubuha pinangga nga mga Seventh Adventist Church. Ilan ang sugo, yung sugo lang ni Moses na ilang kuha po dito pagtulunan. Yung mga Kristohano o kini mga Christian Church na nagtuo sa balaod ni Kristo mo, nagtuman sa sugo ni Kristo. Di kay ang kini mga Kristiyanos may nagsupak-supak. Sila nagsupak-supak kay ninyo si Kristo kaon ko bisan minsan, di mas nagkakawan, nangutan naman eh. Di sila supak-supak. Hello, Brad, pila ko oras, Brad? Dapat 6 minutes. Ha? 6 minutes ka. Okay, 6 minutes muna. Wait, so nga. Kasi pamagandungan din itong pagpinula. Okay, matong pinagkinila. Pili-pili ko. Pili-pili. Ako magtaw nag-ibasa. Ay, kanang gitang dili, kanang Leviticus. Basta ko na. Kung dili mo ka ng baboy, sa gingon di sigino, ayaw sa Leviticus ng iyong ganit-ganitan. Sa gingon nini, ayaw ka mo kaon sa baboy kay, bisang kong pikas ang koko, dili, kini mo usap. Nga karon ang baboy mo usap man. Gapo na ito, uban yung dadiin karon mag-uban ni karon ng baboy mo usap, kaon mukaon magkali. Ito na mga kaigsunan nga, ang pagtulungan ni Kristo, mo ni ang atong bantayan. Nana sa mga sugo niya, nana sa Juan 3:34. Nagkatag si Kristo bang sugo. Sa mga bang sugo, dahil mas pagkaon nga, gugma. Pagkigugma.
Wala mga atong igsoon na mga silente bindichet. Dili dahil buta tanong na iblin nga mukha utab sa sa. Kaya ang gusto ni Kristo gugmaman, ako nag-respeto man ko nila nga. Gusto mo ka lang nga, ako respeto ko, taas ako respeto nila. Pero dili ko musupak nga ila pang hukman, bato ba nila ang mukha og baboy sunugon? Ako musupak ko eh. Supak eh ko ano. Pero lagi na yung nagpunta ko asa babasa sa Kristo nga ang mukha baboy sunugon na kisi-kisi man eh. Wala lagi diya nga hindi man sila ka wag kung taka ano sila kanang pamahayag ano diya kay matod pa na interpretation. Kaya kung pa siya ko sa interpretation ako tang sa science sa isay mo like katungod mo basa sa Biblia. Wala drug objection sa kanya kay ano na nagawa sa batos tima no pero kung pa si Mikwa nila pasabton ko din ano kami lang sila mo nag-private interpretation kaya para masayod sa siya nag-private interpretation di ako. Wala mga kigsunan. Wala basta pagbali-baliw na po ng New Testament. Kini panahon sa mga Kristohanon, wa kay mabasa nga nagbili si Kristo pagkaon sa unsa. Ha? Ang pagkaon mo ni labos to grasa kay matod ni Kristo. Musulod na si mong sulod mo tiyan, do si mong lubot na. Wala dili magkahugaw mo nang matumantayanan. Usbo na ko kung mga kigsunan nga si Adventist. Basa ako respeto din ni Brad nga kigsunan kay kamo di mo kaon na sakto na mo sayop ana pero nungka nga kami ingin nga kami sayop di ko musupak sa iyong pagtulungan nga kami iyong hukman kay matod pala sa San Mateo 7:1 ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa hukman mo pa sing gikaon dili Last. wala ta mga kigsunan na sa bukidnon mga tao dito public istanan kung magtapas og tubo ng taon may mga ilaga pa, bukuro taon. Ayaw ang kakao karni kung na ilaga, masunog sa kwan katubad. Nasayip lugar to nga nakakaulog karni na lita yung tao. Ikaw ng ilaga, asa nagikan, binuhat na sa Diyos. Gikaw sa tao, hindi na makalawap niya. Kung kamo di mo kaw na nabi, ayaw na tubig panaway. Ay, klaro diya mga kisyon, mo ng gugma. Ang Diyos, sunod ko lugar sa Diyos. Ang tao mo kaon, lugar. Iyang binuhat. Sa panahon sa Lamesis, sakto na. Kasi kung mga matakaroon mo lang, dito po ko si Islamin. Ang sugod ni Kristo mo itong bantayan, nagugma. Matong ipaharis ba tag-usa? Dili na pagbili sa pagkaon ng dili ninyo. Ika nang suguan ninyo inyo na. Dili na kay Kristo kagwan. Paano na lumis sila ng sugo? Ngunit adapt man natin na dito nga dali mo sa bagong sugo. Pila ka minutes na, wala na brad, apa? Tayo 2 minutes. Alam ba 2 minutes, ako na nag-ginuton. Wala, ako igsoon nga si Brad wala akong kwandad nga dili na ito hukman ng tao brad na tungod kinagkaon ana. Eh ang gitangita sa Dios brad, ugma man. Dabig na tinabangon kay kasi mo isig ka tao. Manuliyon. Ha? Dili na sayop sa bagod ni Cornelio. Ha? Ningon si San Pedro, nagsuta ko lagi ang tanong nga wagi talabi kasi may gamit kina sakto. Ya kay si Cornelio dili ben hebyo. Tao man bisag unsa gyapon ni. Ha? Kaya ang mga diludyo kaon kay wala bitaw di kabalo sa sugo ibaw sa panahon ni Moises. Wala ba nilang nagsugo ang Ginoo ato nga ubang kabalo ang mga diludyo ang taon. Nga sa ingin sa Ginoo ha, ang gitanaw sa Dios ang pagkamaayo, ang pagkamatinabangon. Una mingon si Juan na sa buhat na nasuta na gid nako, yes pero nasuta na gid nako nga Dios way pinalabi. Kay matanaw sa kasing-kasing sa tao. Wa sa nagtanaw sa tiyan tao. Muna mga tigsunan. Kaya itong bantay ng tigsunan, dili lang ginato kalimutan. Ang pag-respeto, pag-iguma. Kung pag tinabangay, muna itong bantayan na nasa Ibrahanon 3:17. Ibrahanon 3:17 ba ito? Ang makapaymo sa Diyos kini, atong pag tinabangay. Manunuoy ta sa tag-isikataw. Muna itong bantayan mga tigsunan, dili na lang naging kangaan, nagkausig baboy. Pero dili na tinunod. Mula kung may kag-insist kag naagi ba mula ipangutana na asa mabasa ng restaurant nga magbaboy pil na nagbawal ang Diyos mula. O sige, wala. Dalawin sa kutaman bad. Okay, time na sad. Pagkatad yun. Sige. Panahanap po ni mo din para makanagan ko na yun. 10 minutes. Mamang kagalas 12. No. Then? Okay na? Okay na, samantana na. Okay. Matod kanimo. Nga sa Genesis 9:3. Okay, so wala mo ko imong tema. Gamit na nimong Genesis 9:3.
So, sumala sa imong tema yan eh. Pamatud-an nimo nga ang gideklara sa Dios nga mahugaw nga mananap sa panahon ni Moises, dili niya mahugaw sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Since magigamit nimo ning Genesis 9:3. Ang akong pangutana nimo, naa na ba'y Kristohanon niini wala pa? Okay, tabag. Wala pa, Brad. Wala Okay, pa. salamat. So, kay matod kanimo, niini bang sa context ba sa Genesis, sa context sa Genesis 9, or diri ba sa libro sa Genesis, naa na ba'y gideklara ang Dios nga mga mahugaw nga mananap o wala? Nada ba gideklara? Oh, Okay, tabag. Minaw. Nada ba gideklara? Nasa Genesis 9:3. Sa akong labasa sa Genesis 9:3. Tagan mananap diya, pwede na ka doon. ang akong pangutana ay ba? Ang akong pangutana sa libro sa Genesis, kay ganiha, ipangitaan po ko nimong libro sa Genesis. Sa libro ba sa Genesis, naa ba gideklara ang Dios nga mahugaw o nga mga mananap? Okay na. Na. Okay. So, Kay matod pa nimo nga ang mga mahugaw nga mananap mingan ko man nga sa Genesis na ana unya kini dili mahugaw na sa panahong Kristohanon unya kay wala pa man kay Kristohanon sa panahon sa Genesis 9:3. Buot ipasabot mo oyon ka nga wa pa kini mahugaw pa kini sa niining panahon na kay wala pa may Kristohanon. Usbay mo, libo, usbay mo talaga. Okay, dia. Direct ko talaga sa puta lagi. Kay wa pa man di ay, kay wa pa may Kristohanon. Kay matod sa imong tema, i-request ako. Kay matod sa imong tema, ang mga mahugaw sa panahon ni Moises, dili na mahugaw sa panahong Kristohanon. Unya kay sa Genesis kapitulo 9, sa Genesis, wala pa may Kristohanon. Unya ning angkon man ka nga naay mga mahugaw dira sa Genesis. Buot ito dili pa na siya wala pa na siya gihinluan kay wala pa may Kristohanon diha. Sa Genesis? Oh. Oo, sige, hugaw siya. Oh, salamat. Okay. So, ang sunod pangutana. Sinuwi ba? Diha sa Genesis 9:3, so sinuwi ba usa ka Kristohanon o dili? Dili. Sinuwi ba? Nakahibaw gyud og gitug-anan gyud sa Dios nga naay mga mahugaw nga mga mananap sa sulod sa arka. Sige. Okay ba siya o wala? Wala ko nabasa. Okay, wala ka nabasa. Okay. Basahan ta karon, wala problema. Next question na lang ko. Matod kanimo sa Leviticus kapitulo 11, no, ang nasulat sa Leviticus kapitulo 11, wala jud mo misupak ana. O yan ka dili. Wala may gusto pagala kay Hudiyo man na sila. Dili man ko Hudiyo. So, kaya sumala pa di Pablo. Wala man kay labot sa balaod sa Hudiyo. Wala din apel lang balaod sa Hudiyo. Di pangutana. So, Pablo ba yung pasilalaw? Pablo digyug ka mo kuan. Kumbaga, imog yung uyonan nga muuyon gyud ka sa unsay na sulat sa Leviticus 11. Uyon, kay ko ana di ko Okay, paminaw. Diha ba sa Leviticus 11? Ang gisugo ra ba diha sa Ginoo ang pagdili sa mga pagkaon nga mga mahugaw? O kon ang pag-apil ang pagpakaon sa mga malimpyo? Unsay pangutanan nimo Brad? Libo ko mo. Unsa may naa sa Leviticus 11? Yan lang refresh para ma-simple. Muuyon basa na ibig Brad. Basa na sumukay. Basa na kay kamera akong time. Mahapdan na po karon. Muuyon ba ka sa Leviticus kapitulo 11 nga ang Dios nagsugo usab sa pagkaon sa mga limpyong mga mananap? Nagsugo usab. Ang pupunta na. Nagsugo. Muuyon ba ka nga sa Leviticus kapitulo 11 ang Dios usab nagsugo sa pagkaon sa mga limpyong mga mananap? Uyunan pa ka. Okay. Kinsa may iyang gisugo sa pagkaon sa mga limpyong mananap? Mga Hudiyo. Ang pangutan na ikaw ba gakaon sa mga limpyong mananap? Kaon. Ang pangutan na next question, Hudiyo ba ka? Okay, tubag.
Sa panahon ko siya, Kategorikal. Hudiyo ba ka o dili? Okay. Dili lagi ko Hudyo lang. Okay, salamat. Next question. Oh. Kay ang gisugo diha sa pagkaon sa mga limpyong mga mananap. Matod man gud nimo nga kanang sugua sa Leviticus 11 iyahara na sa mga Hudiyo. Oh. Unya kay apil man diha ang pagsugo sa mga limpyong mga mananap kay matod pa nimo iyahara na sa Hudiyo. Nganong mingkaon man pud ka sa mga limpyong mga mananap nga wa man kasugua nga kan anak kay di man ka Hudiyo. Dad, paminaw sa aking sabagay para makapabalagdong ka. Si San Pablo maingon, paminaw. Kay nagtigaw tas San Pablo magkakaon ka mo. Bisan unsang karne nga gibinigay sa merkado. Isa maging nangalo. Kristiyanos man ko magkakaon ko. Kung mo magpapagagi sa Galatia 5:14, gitagaan kita kagawasan ni Kristo. Busa dili na ta magpasako pa. Okay. Next question. Sumuoyon sab ka sa gisulti ni Pablo nga si Pablo po nagsulti ayaw kamog hikap sa mga mahugaw. Okay. O yun ko wala Brad, pero kanang kung lahi makabutang na Brad na mananap Brad. Imor na una-una, dili na una-una ni Pablo. Wa ko nang utana sa imong huna-huna. Kay uyon man ka nga dili dayta pahikapon og mga mahugaw nga mga mananap. Unsaon man nato pagkaon sa mga mahugaw? Okay. Og dili Nana sa kada ang imong contextual sa imong pangtara ba sa Kristohano nimo na gitpud Dios Brad. Nga mananap na di pahikap. Wala, uyunan ta ka. Kana di ay nahaunang Korinto dili di ay na para sa mga Kristiyanon. Ikaduhang Korinto. Unsa may pangutanan mo? Utro mo tana ba? Ang akong pangutana gani sa ikaduhang Korinto ay kuan gud ay kataranta. Kana ba sa ikaduhang Korinto kay nagsulti man na ayaw hikap sa mga mahugaw. So kay mukaon man mo hugaw, unsaon ninyo pagkaon nga wa hikap-hikap? Okay, hugaw. Sa panahon Kristiyano lagi na, wala na lagi hugaw, Brad. Okay, sa panahon Kristiyano wala na hugaw. So sa New hugaw na mananap, hugaw. Atong tema, hugaw mananap. Wala na hugaw nga mananap lagi sa panahon Kristiyano. Kaya matod pa sa buhat, Diyos lagi. Wala na lagi hugaw, lagi kay ginuan na sa Diyos. So, supak manggigtaw so kanang mga hugaw sa ikaduhang Korinto, sa imong pagsabot, unsa man na nga mga hugaw? Hugaw nga, kanang mga boring-boring, kawatan, is not fair mo na hugaw. So kana ba, wala na sila maapil sa paglimpyo? Okay, ako kuminawa. Ang mananap ang bot pasabot pag ang hugaw bot pasabot kay imong gamitan ba bagon ta ka brada kalang imong ingon nga hugaw na sa udang Korinto brad kung kaya ka hugaw ang tais baka hugaw ang tais tao mo na hugaw ika pinhikat ika mo tae lugar. So kana di ang mga hugaw diya sa ilang Korinto sa Old Testament dili pa na hugaw. Asa Old Testament o sa gidala? Dili kay ingon mo maura na hugaw. So kana mao nagpadayon nga hugaw wa na apil sa gilimpyo. Unsay nga i-clarify. Ang kana nga sa ikaduhang Korinto. Okay, kini na lang. Okay ni na lang. Matod nimo kay kini na lang kay madugay to sa New Testament. Okay. Sa diha sa buhat Jes. Okay, diha sa buhat Jes ha. Si Pablo gipakitaan og pananawon. O yan ka, okay. Unsa may nakita ni Pablo sa iyang pananawon? Hugaw o limpyo? Last 1 minute. Ang nakita ni Pablo, mga mananap, tanong mananap. Nga? Tanong mananap yung nakita. Tanong mananap, basta kay tanong mananap ang nakita. Mga mahugaw? Basta tanong mananap lagi akong tubag. Tubag ba? So, unsa man ang tanang mananap nga naa diha? Hugaw na o limpyo? Basta tanang mananap. Wa ko nangutana sa tanang mananap. Clarification, Mr. Moderator ha, wa siya motubag sa akong pangutana ha. Ang akong pangutana klaro, unsa man tanang mananapa ang naa diha? Hugaw o limpyo? Okay, ako ang nakita basta kay mananap ako itubaga makita dia ang tanang mananap dili nako isa kay mapunan ta dinhi. No. Mr. Moderator, wa gyud siya mo tubag sa akong pangutana. Ang akong pangutana klaro, kana bang tanang mananap nga nakita diha ni Pedro unsa na hugaw o limpyo?
Categorical, ha? Categorical. Sabi lang sa okay, kay tayo naman ninyo sulak na pangutan na tabagan na nagdumil. So, ang pangutan na ni kani. Okay, ang pangutan na mo ni kadto ba daw manalap nga nakita dito unsa man to siya limpyo lang or hugaw tanan or sagol na to limpyo ug hugaw. Sagol, tanan good. Okay, sagol. Sagol lang. Sagol. So, Nakita pa lang. pwede ko kapalo up, Okay. Mr. Moderator? Kung masagot si Jumel, kay horot na yung oras. Depende na kay Jumel kung masagot siya. O sige, duwagi. Okay, sagot na siya. Okay. So, angkon ka nga sagol, apil ang mga mga mahugaw nga mananap. Sa panahon ba sa mga diha bang higayuna? Si Pablo ba? Si Pedro ba? Kristohano na o dili pa? Si Pablo ba? Ay, si Pedro Cristiano ba? Ang Cristiano ka dito. Kristohanon. So, sa kay Kristohanon naman si Pedro ni Anang Higuera na isip Kristohanon si Pedro. Unsa may iyang conclusion sa iyang nakita? Mga hugaw o mga limpyo? Nakita na pa. Bugaw limpyo nakita. Okay, so napagyapoy nakita si Pedro nga mga mahugaw sa panahon sa New Testament. Sa panahon sa Kristohanon. Sige, Mr. Moderator. Okay na, Mr. Moderator. Okay na, Mr. Moderator. Huwag yung nahurutan kung mga pangutana. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.